hapon atong tanan sa atong mga amigo sa Facebook diha sa sulod o gawa sa Bohol. Ang Tandungaw Rondalia modalit sa Paskuhanong awit pahinungod sa atong mga katawhan nga nagsaulog sa atong maabot nga Pasko. Ang awiton sa atong igsoon nga si Paul Pedro, Pasko sa Binilanggo, pahinungod sa mga nabilanggo nga nawad-an og hustisya apan hihatag og pasaylo sa iyang isigataw. So, Paul Pedro, larga na. Larga na. Okay. Sa ikauban ko pa ang mahal na ikabot sa Pasko, palibayo masaya ang karon ay wala na ang Pasko ko ay nagulhan na. Ako karon ani sa mabugnaw bilang buwan, nabilang ako sa kasumas sa lamang, nabil sa barkada sa salangwang na ibawan. Karon ay wala na ang Pasko ko ay kagulakan. Ako karon ani sa mabugnaw bilang buwan. Merry Christmas mula sa aking mga pinagmahal, sa aking mga kahigala, sa malipayong pituyanan. Ako ray naaantos, wa magpaabot nga kalipan. Iyak ko lamang ninyo ako, o Merry Christmas na lang. Merry Christmas na lang sa mga taong ay kasing-kasing. Anak, tuod ka na aron ako ay mabilanggo. Nanang pagkaon mo ay ako